Kumusta kamong tanan dinha? Kumusta kamong mga tawo nga naminaw sa atong weekly Bible studies? Maayong malipayong bagong tuig. Unsa may inyong mga resolution, unsa may inyong mga promise nga himuon ninyo karong tuiga? Excuse me. Musaad ba mo sa imong kaugalingon nga mag binut-an ako ron o mainom lang ko gamay karon? Ang promise, ang akong resolution mao nga dili na ko kay mukaon og rice. Jutay na lang kanon ako nga rice. Kay ang rice kung daghan ang kanon sa humay maka diabetes. Kadaghanan kong masubraan. Excuse me, naigapoy gamay nga ubo. Gasugod nagbugnaw dire. Og ang akong ikaduha nga resolution, ang akong promise, kay nakita na akong apo, 16 years old, mahilig siya nga magpa-bodybuilding. So akong giingnan akong kaugalingon, magpa-bodybuilding pug ko. Pero na problema ang akong bodybuilding. Kay instead nga unta ang akong braso ang mudako, ang akong tiyan ang midako. So karon mag-serious na gyud ko sa pag-exercise o juta na lang akong kanon, kinahanglan utan na lang. Pero anyways, gusto kong magpasalamat kaninyong tanan, ang mga tawo nga mitabang. Nay mga tawo dinha sa Ayungon nga milantaw usab sa atong Bible study, may mga pastor. So kumusta kamong tanan? Apan sa dili pa kita magsugod, atong hangyo ang atong Ginoo nga magauban kanato karon. Magampo kita. Amahan mong langit nun, daghan salamat karon nga kami makatuon gihapon sa balaang pulong. Wala na laing pulong dinhi sa kalibutan nga makapa-encourage kanamo, nga makapreparar kanamo sa imong pagbalik. Ginoo, hinaot po nga imong abrihan ang among tagsa-tagsa ka kasing-kasing. Nga unta amo kang madungog. Kining tanan among giampo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga manluluwas. Amen. So, sa usang semana, nagtuon kita gihapon atong sa Matthew, sinulat ni Matthew sa versikulo sa kapitulo 25. Sa nianang kapitulo 25, atong mahinumduman nga nag-istorya si Jesus aron nga kita ready sa iyang pagbalik. Kay nangutana ang iyang mga disipulo, kano sa among kamubalik? So ang ilang paglantaw, ang ikaduhang pagbalik ni Jesus. Kining topic, pagbalik ni Jesus, ang end times. Daghang mga magtutudlo, this is a big topic. Dako kaaning topic. Ato lang ning gisimplify ang atong topic karon. So magsugod na ta. Mag-review kita. Si Jesus sa versikulo 25, guys, nanaba mo dinha sa Matthew chapter 25 sa versikulo 1. Mag-review lang kita sa unang sambingay may tungod sa kasal. Dinhay pulo ka bridesmaid. Mingon si Jesus, ang 5 maayo, ang 5 buang, nganong buang man, nganong maayo man sila. Kay pagbalik sa bridegroom, sa groom, ready man tong mga babae nga 5. Ang 5 wala nagpreparar, nahabilin sila og wala sila pasudla na sa kasal. So buot ni pasabot ni Jesus nga kamo mag-ready, mag-preparar gyud sa paiyang pagbalik, kay dili komedya ang iyang pagbalik, may bawaan nato. So karon moadto na kita sa ikaduha nga sambingay. Nahibalo kita sambingay na. Daghan na kitang mga sambingay nga atong gitun-an. Just review or reminder
sambingay usa ka yutan-on nga istorya, kanang common kay nga istorya nga masabtan, pero ang buot ipasabot espirituhanon. So mao na sambingay ang mga teachers sa unang panahon ni Jesus, mahilig siya sambingay, mahilig sila. Si Jesucristo usab murag 35% sa iyang pagtudlo may tungod sa sambingay. So para masabtan, sige, mag-abri na kita sa Kapitulo 14, mas maayo nga kung kinsa to'y naminaw. Atong abrihan sa Kapitulo 14 para tan-aw nato, musugod kita sa verse by verse nga pagtuon. Magsugod kita sa versikulo 14. Basahon ako. Ang title ni ini, ang sambingay may tungod sa tulo ka sulugoon. So, always think nga dinhay tulo ka sulugoon o naay sulugoon, tanaw nato nga naay sulugoon ug naay agalon. So tanaw nato kinsa maning sulugoon, kinsa naay agalon. Apan ako na lang isulti ninyo nga kining agalon mao si Jesucristo, kining sulugoon kita. So tanaw nato unsa man may tabuan ni. Verse 14. Ang sambingay may tungod sa tulo ka sulugoon. Kay ang paghari sa Dios sama sa usa ka tawo nga mulakaw ngadto sa laing dapit, si Jesucristo ni, gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyalan niya sila sa iyang mga katigayunan. Gusto kong mahibawan ninyo nga dako kayong katigayunan nga iyang gihatag, gipili niya ning tulo. Sumala sa ilang gitakos o sumala sa ilang katakos di ay, katakos, abilidad, sa ilang talento. Ang usa gihatagan niyag 5 ka puntel nga salapi. Unsa maning 5 ka puntel nga salapi? Ang sa English talent. Sa unang panahon ang tinuod aning buti pasabot kining usa ka puntel mao ni sweldo sa ordinaryo nga tawo sa 25 ka tuig. Mao ni income sa unang panahon. Imagine sa 25 ka tuig mo na imong income sa usa ka puntel lang. Pila may gihatag nga puntel? 5. So dako gyud kay ni, pila siguro ni ka milyon. I-multiply nato ni 25 times 40, 25 years or 100 years or 125 years times 40. So dako kay ning kwarta. Ang buot pasabot dako kay kwarta nga gipiyalan. Ang salapi, ang usa 2 ka puntel nga salapi ug ang usa pa gayod usa ka puntel nga salapi, unya milakaw siya. Si Jesus milakaw pero mobalik. So mao na idea. Ang sulugoon nga nakadawat og 5 ka puntel nga salapi, milakaw dayon. So wala siya dili siya lazy. Iya dayon gigamit ang iyang ang gihatag niya sa agalon. Gipatigayon niya kini og nakaganansya siya og 5 ka puntel nga salapi, so doble. So dako kaayong ginegosyo niya. Iya rin yung gigamit. Ang nakadawat og 2 ka puntel nga salapi, nakaginansya og laing 2 ka puntel nga salapi. So dako po kaaning puntel. Wa ta kabalo kung this is silver or gold. Pero ang buti pasabot ang usa ka puntel sweldo sa 25 ka tuig sa usa ka tawo. Apan ang sulugon nga nakadawat og usa ka puntel nga salapi, milakaw og nagkalot sa yuta o gilubong niyang salapi sa iyang agalon. Gilubong niya. Versikulo 19, tapos sa dugay nga panahon, mibalik ang agalon ni atong mga sulugoon og nangayog husay kanila. Si Jesus mubalik, mangitag husay kanimo og kanako. Ang sulugoon nga nakadawat og 5 ka puntel nga salapi, miadto kaniya, miingon, Sir, gihatagan mo ako og 5 ka puntel nga salapi og niini
nakaginansya ako og laing 5 ka puntel nga salapi. Ni ara ang tanan. Wala niya kapna. Gihatag yun niya ang tanan. Wala siya mingon nga, gusto ko nga naagi ko'y kwarta. Kay ako nang ginegosyo. Wala yang gihatag ang tanan. Dako siya respetar. Versikulo 21, mingon ang iyang agalon. Bantay mingon ang agalon, si Jesucristo, siyang pagbalik. Maayo, buutan ka og matinumanon nga sulugoon. Buutan, maayo, matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa jutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Bantayan ninyo ning last word sa atong Ginoong Jesucristo, dali, sulod nga ri, og ambit sa akong kalipay. Si Jesus ang agalon mingon, dali, sulod nga ri, og ambit sa akong kalipay. Wow! Gipasulod siya, asa man ni gipasulod pagbalik. Sa simpleng pagkasulti, giimbita kita ang mga tao nga ginegosyo, gigamit ang talento nga gihatag, ang kwarta nga gihatag. Wow, maayo kani makabati tag miingon nga dali, sulod nga ri sa ambit sa akong kalipay. Kalipay sa atong Ginoo. Unya misulod ang sulugo nga gihatagan og 2 ka puntel nga salapi ug miingon, Sir, gihatagan mo ako og 2 ka puntel nga salapi ug niini nakaginansya siya og laing 2 ka puntel nga salapi. Miingon siya, ania ang tanan. So honest siya. Wala niya ibulsang uban. Mingon ang iyang agalon, bantayan nimo nga si Jesus ang agalon sa istorya niini. Maayo buotan. Maayo buotan ka og matinumanon nga sulugoon. Wow, maayo siguro makadungog kita, ikaw ug ako sa pagbalik ni Jesus. Mingon maayo buutan nga sulugoon. Mingon siya, dali sulod nga ri og ambit sa akong kalipay. Unsa man siguro gibati nato sa pagbalik ni Jesus nga makaingon siya, sulod ambit sa akong kalipay. Giimbita nga mosulod. Unya, nay unya, kining unya, usay makuang kita nga naipulong unya, dili day tanan maayo. Unya, misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1 ka puntel nga salapi ug miingon, Sir, nasayod ako nga strikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom og naghipos sa wala mo ipugas. Wow, mura man insultinis tag iya, naibulo siya nga strikto. Gihatagan siya og time, gihatagan siya mga butang nga iyang gamiton, wala niya gamiton, gitaguan niya. Mingon siya, nahadlok ako. Busa milakaw ako o gilubong ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa, Sir, ania ang imong salapi. Unsa man siguro bation sa agalon. Mingon ang agalon, walay hinungdan og tapulan nga sulugoon. Nasayod ka man di ay nga nag-ani ako sa wala ko itanom og naghipos sa wala ko ipugas. Nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo na. Sa inyong paglantaw, ang agalon wala nalipay. Nasuko siya gusto. Og mingo agalon ngadto sa laing sulugoon. Laing sulugoon, kini bantayan nato niya ang gisulti sa atong Ginoong Jesucristo. Kuha kaniya ang salapi og ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka puntil nga salapi. Kay ang anaa iyang hatagan, iya pang hatagag dugang og makabaton siya labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya
bisan pagani ang diyutay nga iya kuhaon paggikan kaniya, o kining walay hinungdan nga sulugoon. Wow, walay hinungdan nga sulugoon, ilabay nga to sa gawas diya sa kangit-ngit. Dito maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon. Unsa may but ipasubot niya nga ilabay siya? Ang duha giimbita nga mosulod sa langit, ang usa ilabay sa kangit-ngit. Dito maghilak siya ug magkagot ang ngipon. Mao ni description sa impyerno. So unsa may gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo? Sa atong hibaw-an na nga ang agalon mao si Jesus. Og siya milakaw. Ang kini mga tawhana gihatagan niya og kwarta para gamiton. Dili ba pareha man ni sa atoa? Si Jesus miadto sa langit og mobalik. Gihatagan niya kita og mga talento. Gihatagan kita niya og ang uban gihatagan og kwarta, maayo ang sweldo. Unsa may gibuhat nato sa gihatag sa Ginoo? Ang uban adunay panahon, adunay time unsa may gigamit sa nato sa atong panahon. Unsa man nato paggamit ang atong panahon. Ang ikatulog gihatagan niya kita abilidad nga motudlo. Daghang gihatag ang Ginoo. Usag-usa gihatagan sa Ginoo. Pagbalik niya, mangutana siya unsa may imong gihimo. So karong bagong tuig ato ning mahuna-hunaan unsa may gigamit nimo. Unsa may imong gihimo sa gihatag sa Ginoo. Ang uban walay kwarta, gamay lag kwarta, naglisod pa. Pero aduna kitay time, aduna kitay panahon. Na kitay panahon nga mutabang sa atong mga silingan. Na kitay panahon nga kung naa kay abilidad pananglitan sa basketball, nga mutabang ka sa mga bata nga naa sa kadalanan walay nahimo. Mutabang ka, ang imong skill gamiton nimo sa pagtabang nila. Dakan pang mga skill nga inyong mahuna-unaan nga gihatag sa Ginoo. Sa simple lang, naghatag ang Ginoo og time, treasure, ug talent nato. Usag-usa atong tan-awon ug unsaon nato paggamit ang talento sa Ginoo. Aron sa pagbalik niya, kung gigamit nato, makaingon siya, dali diri sulod kauban sa akong kalipay. Ang uban nga wala gigamit ato ning mahibaw-an, moadto sa impyerno nga wala niya gimitang panahon. So adunay mo na giingon nga accounting. Mubalik siya pangutanon unsa may imong gihimo. Gusto ko nga mao ni makahuna-huna kamo unsa may atong gihimo sa panahon, sa mga talento nato, sa atong kwarta giunsa man nato na. So mao na usa ka application sa gisulti ni Jesus nga mobalik siya sa unang istorya niya. Mingon siya nga kinahanglan mag-ready. Sa pagbalik niya, karon mingon siya nga ang gihatag niya nimo atong gamiton. Para si Jesus dili makaingon, you are lazy, tapulan. So atong gamiton. Mao ni sa sunod niya nga giistorya niya kanato. O nasa ikatulong nga istorya. Nahibulo ba mo nga kini si manahuna nga ang atong Ginoong Hesukristo ilansang sa cross. Mao ni iyang istorya kay gaistorya siya dito sa bukid sa Olivo. The Olivet Discourse, ang discussion niya may tungod sa Olivet kay duol na siyang muadto sa langit. So yan ang gihatag sa mga disipulo og para usab ni sa atoa.
Ang Ginoo dili gusto nga hangol or selfish sa imo lang kaugalingon. Dili day gusto ang Ginoo. Gusto niya nga i-share nimo. Ang uban may yung lisod kayo, ako ang nagkuha ning kwarta, ako naghago ako, nganong ako mang itabang nis mga pobre, nganong ako maning i-share. So selfish. And then ang ikatulo nga istorya ni Jesus, istorya ni pero dili ni sambingay, layo-layo ni Judas sambingay, ang iyang gitudlo tinuod yun eh. Ang katapusang hukom, the last judgment, na ay unang paghukom na ay katapusan nga judgment. Verse 31, inig-anhi sa anak sa tao. Naibula na kita ani anak sa tao sa New Testament, sa bagong tugon, almost 70 times, 70 ka versikulo, nga si Jesus miingon nga anak siya sa tao. Dini usab miingon siya. Verse 31, inig-anhi sa anak sa tao, dinhi sa akong Cebuano nga Bible, anak sa tao, capital letter. Ang tao, capital letter. Ang buti pasabot ana, Ginoo. Ingon nga hari sa uban sa tanang mga anghel. Utro na ito pagbasa. Versikulo 31. Guys, this is very important. Importante kayo. Inig-anhi sa anak sa tao, si Jesus nga hari, maghari siya. Uban sa tanang mga anghel, dili lang usa, 50, tanang mga anghel sa langit. Sa akong nabasahan ani, sobra ni sa usa ka gatus ka milyon nga anghel ang miuban ni Jesus sa pagbalik niya. Ang population sa Pilipinas siguro 115 million people in Pilipinas. So, daghan gyud kaayo ang anghel nga muuban ni Jesus sa iyang pagbalik. Verse 31, mulingkod siya sa iyang harianong trono. Kini si Jesus inyong paglantaw, tao lang ba ni? Sa usang adlaw may nakita ako dito sa usa ka mall. Tulo ka tawo, ila kong giingnan nga si Jesus dili man ang Ginoo, mga Ilocano sila. Dili na Ginoo, tao lang na siya. So ako silang gipungutana. Naabay Ilocano or Bisaya nga makalakaw sa dagat? Naaba? Ingon sila, wala. So, kinsa man lang na makalakaw sa dagat? Nga dili malunod? Dili ba na Ginoo? Ingon sila, Ginoo na. Nako, si Jesus milakaw na sa dagat. Walay tao, walay Ilocano nga makalakaw sa dagat. Kinsa may makapakaon og pila ka libo ka mga tao? Wala. Ginoo lang. Kinsa may makaayo og daghang kaayong mga sakit, mga tao nga buta or crippled or daghang gayawaan, kinsa man naabay mga tao. Ang atong Ginoong Hesukristo lang. So dinhi atong makita nga pagbalik ni Jesus sobra sa usa ka gatus ka libo ka anghel o ka milyon nga muuban sa atong Ginoong Hesukristo og si Jesus mulingkod sa iyang harianong trono. Ang uban makuratan ani, ang uban mahadlok, ang uban malipay. Og versikulo 32, og ang tanang tao sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Tanang tao sa kalibutan atubangan, tigumon sa atubangan ni Jesus. Unya, bahino niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop, nga maglain sa iyang mga karnero, gikan sa mga kanding. Sa unang panahon, ang karnero o kanding, pareha lang na sila dito sa
sa field magkaon. Apan pagkagabi kuhaon na nila. So ang karnero kuhaon nila balhin ug laing butanganan ug ang kanding pusa. Ang karnero dali ang kadaghanan sa karnero murag mutuo. Ang kanding lisod kaayo. Di gahi og ulo ang kanding. Apan kung tan-aw nimo sa layo, kining kanding og karnero pareha lang. So usahay kung lantawon nato ang usa ka tawo, makaingon ta, mga Kristiyanos man na sila. Apan kung duulo nimo tan-aw nimo unsay ilang gibuhat sa ilang panahon, makaingon ka, dili mo din na sila. So nagamit sila, si Jesus nag-istorya ba og kanding karnero? Dili. Kay mingon min siya nga sa versikulo 31 o 32 ug ang tanang tawo sa kalibutan tigumon niya. So mahibaw na to nga tanang tawo ni. Verse 33, ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo ug ang mga kanding sa iyang wala. 34, unya ang hari moingon sa tawo sa iyang tuo, hari si Ginoo ang atong Ginoong Kristo. Duol kamo nga gipanalanginan sa akong amahan ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Nag-andam na de ang Ginoo, ang amahan sa mga tao nga iyang pinili. So wala pa buhata ang kalibutan. Nganuman nga gipasulod man sila sa gingharian sa langit. Miingon, mi-explicar si Jesus, kay gigutom ako ug inyo akong gipakaon. Giuhaw ako ug inyo akong gipainom. Dili ninyo ako kaila, apan inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Hubo ako, wala ko'y sinina. Ug inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako ug inyo akong giatiman. Nabilanggo ako ug inyo akong giduaw. Unya, mutubag kaniya ang mga matarong. Ginoo or Jesus, kanusaman kami nakakita kanimo nga gigutom o gipakaon o gipakaon ka namo o giuhaw o gipainom ka namo. Kanusaman kami midawat kanimo sa among mga balay. Bisan og dili ka namo kaila or hubo o gibisihan ka namo. Kanusaman kami nakakita kanimo nga nagmasakiton o giatiman ka namo o gibilanggo o giduaw ka namo. So natingala sila. Unsa giingon ni Jesus? Unya ang hari mitubag kanila, si Jesus mitubag kanila. Sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini nga mutabang alang sa usa ka labing ubos kanang pobre gyud nga alaot niining akong mga igsuon. Giingon pa niya na igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Unya miingon siya ngadto sa tawo nga sa wala katong moadto sa impierno. Pahawak kamo kanako. Kamong gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong nga giandam alang sa yawa ug sa mga anghel. So giandam din na para sa yawa, apan tungod kay sila wala nila gamita ang ilang panahon. Wala sila mutabang sa isig katawo. Unsay giingon? Moadto sila sa impierno. Si Jesus misulti gyud nga adunay impierno. Bisag daghang mga tawo nga dili motuo, ang gisulti ni Jesus dili mausog. Ang uban moingon nga ang tanan makaadto man na. Bisag unsay akong buhaton, bisag si Hitler, si Putin, ang leader sa North Korea,
makaadto man ang tanan. Dili ang giingon ni Jesus, dili di ang tanan makaadto. Yun siya nga ang kalayo, mingon siya, adto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong, nga giandam alang sa yawa o sa iyang mga anghel. Kay gigutom ako, wala ako ninyo pakana. Giuhaw ako apan wala ako ninyo paimna. Wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay, kay dili man ko ninyo kaila. Hubo ako apan wala ako ninyo bistihe. Nagmasakiton ako og nabilanggo apan wala ako ninyo atimana. Unya mutubag sila kaniya, Ginoo, kano sa man kami nakakita kanimo nga gigutom o giuhaw o usa ka dili kaila o hubo o nagmasakiton o nabilanggo o wala kami mutabang kanimo. Ang hari si Jesus mutubag kanila. Sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga nagdumili kamo sa pagtabang sa usa niining kabus. Labing ka ubos nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Ang gitabangan di ay mura usab nga nagtabang kita sa atong Ginoong Hesukristo. Bosa, kini sila mahiagom sa walay katapusang silot. Apan ang mga matarong makaangkon sa kinabuhing dayon. So lisod kayong paminahon ang gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Kay naa di ay maadto sa imperno, naay makaadto sa langit. Wala mingon si Jesus nga membro ka sa usa ka relihiyon. Dire sulod ka. Wala nagiingon sa atong Ginoong Hesukristo. So hinaot pa unta nga ato ning masabtan, hinaot pa unta nga ang atong paglantaw, ang prospect nato, ang atong vision, ang atong paglantaw sa mga tao, atong lantawon nga sama sa mata sa atong Ginoong Hesukristo nga matinabangon. Magampo kita. Amahan namong langit nun, naghahangyo kami nga unta mabutang kini sa among tagsa kakasing-kasing nga kami ready andam sa imong pagbalik. Hinaot pa na nga mahibaw-an namo ang kalipay nga kami imong imbitahon nga makaadto sa imong lugar nga dili dito sa impierno. Ginoo, tudloa kami nga amo ning isabwag ang maayong balita nga ikaw nagpakamatay alang kanamo. Kung kinsa katong motuog mosalig kaniya, adunay kinabuhi nga walay katapusan. Ginoo, nagaampo usab ako nga imong panalanginan ang mga tawo nga naminaw karon. Kung naa sila sakit, Ginoo, nagahangyo ako nga imo silang ayuhon. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.